Uy. Anas mo dia. Tako sa tungkon ta. Ikatong inatong karton ta. Dali na paghinay. Ay, amin. Amin ni ate. Uy. Amin ko na sisa. Amin dali. Ilan na tayo lang. Amin. Kau ni kita. Kita. Kita ni mo eh. Ha. Ingat ka lang. Dali ako sa koday. Welcome. Guys, karong adlaw guys. Kita mo na ibahaw hunja aning butangan og tubig kay ang hatag datos tiguang kay nga dato dis nang ilabjan guys karang luod ja. Ja masakit na ba si ja sang tagaanon og luto butangan nag tubig kay di ko na sa kateno kay to kita ko ni sa guys pero lugaw sige kan ja aning hatag di jaron. Uy, masakit hindi katay. Buko lagi namang liog sa di sa kaistorya. Ha? Ay, buko. Alis apa? Bakayo street ni guys. Kaning tigwa nga dani murag duha ka adlaw nagikan kada buntag sa namakit anda ni magsiginot to. Nana guys, ana sang tagag pagkaon guys, arang luudza murag dugay na ni bekan ka ang tigwa nga. Siya guys, beta nag-chicken. Tay, sakit imong liig usap tay. Di ni sa katingag nga tiguang. Siya guys, naluoy ko guys, sa kita gago na red kay. Madun naman na isang ipalit tubig. Di dyan sa katingag, sa isang liig na ining bukol. Bisa ka istorya. Ako guys, idyo ko makagawanta makitag yung anak. Labi nagtiguang, manuig ko. Diya. Sakitin ko sa attention day ko sa kisay nakaila dani nga kuan asang pamilya dani. Anong naan sa dapis dan. Bago pa na sa din ha guys, mga 2 days pa. A few moments later. Hi guys. Kuan dami naglaga dami og alingaton. Ay palit si MM og alingaton dali sa online. Sa guys, na kuan guys, nawawa agaheng pagdugo sa hanggam sa kaning alingaton. Jalay ra ba guys kay puwa. Kalingatan guys kay kuan man, tapo na puwa color. A few moments later. Dali ko dikit guys kay. Maraga na di ko may guys kay. Sato alert level 3 na kuno ang sibo ugma, di mo ba sabihin nang makauli. Matuanta mi guys sa prinsipal sa ang mulaga. Diya, nawag mas ningin na mag-lockdown kung sibog din mo ko. Ya, dali na din guys. Pangipos. So, ang masanin na nga kung ang pinakalit mo masud sa bag. So, tapos, So, may barangay na na-associated sa Guadalupe. Ang sa Guadalupe, ang decision sa council is kung sa street or purok or Asyara. mataas of cases, let's say. Kubaan naman one kita eh. purok is 10. Abot kay 10, ila-ilap ka kasi ilap specific, di pa sila di palausan. And then, diri sa tuwan, milong purok street ng taso. Iblios mo yung street, walay record. Andres Abiliana na ang hirapin ka. Unsa? Hijur ako gamay ha kay laso. Ayan. Unsa ka nang salamat sa konsultan mga butan ka aji mo. Thank you so much. Unsa. Isang ipagyo na sa tanan mo. Thank you. Salamat ha. Balik na ko dani mga siguro March. Naman. Yes, sige. Guys, money manager diri sa ayayo arang kabutan sila guys. Ipunta mi muli guys sa 30 pa pero
Wah na nagpanik na mi. Tama, surupod. You ready lang all the time, but then it's funny. Lagi. Wala siya guys. Isa ganahan diri taga sa ayo-ayo ra mo. Sana yung isit na ni ma'am? Ha? Sarap Serious, man yung street ko lang. Sige nahan ka dito ma'am. Makasakay, may. Diyan, salamat ka, Jo. Okay na. Sige, ma'am. Salamat po, Pinga. Ayo. Balik na po. Ay, Ano yung pa? Uy, lakad vitamins? Wow. Oh. Ano yung? Wa pa lagi lang sa lang dito kita ka ni mo. Di pa da na. Ang tawag din. Ano yung pa? Uy, lakad vitamins? Oh. Ano yung? Wa pa lagi lang sa lang dito kita ka ni mo. Di pa da na. Ang tawag din. Puno man. Mahal kayo, 18 ang kilo. 18 ang kilo. hi guys. Manhapon sa tanag sa Roko. Dara guys. Lahat sa damos pem. Ay na. Marabi. Sarok man day ko. Sing ano rin ka na no? Umching. Sana. Uy naman na yung tulay ka yung tulay. Sana, susid na mo na. Susid. Pira ka? Hi guys! Wow ni Agwan, Ligaya Pension House, Tugon Poblasyon. Tubigon, Bohol din himin chicken gabi. Bye-bye! Dinami. YouTube day. Ano mo YouTube? Tanaw mo vlog ni Florami Boholana. Follow. Lord Elisa Burato. Lord Elisa. Guys, agkuhan na mo gabi. Guys, good morning dami sa McDonald's sa Bigo na rin mga hawon. Oh, sakto ba? Parang yung timban sa raningan? Kalapi. Masa kalapi na mo. Nag-vlog man ko din ha katong nganin eh. Wajud demonsa. Tako sa tong konta, katong inatong karatong ka. Dali na paghinay. Ay, amin. Amin ni ate. Uy! Amin ko na siya. Amin dali. Ilang tayo lang. Amin. Saan? Kita. Kita. Kita ni mo eh. Ha? Tingog na lang. Ada ako